Asa ka nagtrabaho dire kay pagitaon jud ta ka. Sakit kay kung tuhod nimo. Ikaw jud dahilan ni Joel nalisa akong tuhod. Bantay lang jud karon. Pakitaan ta ka. Ma'am, dire nagtrabaho si Joel, ma'am, katong bayot na bigat la. Hala, oy, gipasayab ko sa kong amo ron kay i-dispose tong kanding na akong gibantayan ay. Hangover mo gabi oy, kay gilaag ko sa kong mga amega ay lagot ito sila ay. Ayo, madam! Madam! Ayo, madam! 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 Kadugay man imo Joel. Di ba dagingan ko sa imo at magsayo ka kay dispose ang kanding. Kanina pa ako nagpaabot sa imo, Joel. Dam, na hangover mo gabi ko dam kay nangalaga kong mga amiga dam ay. Wa ko'y labot sa barkada mo. Sulod na dire. Asa ka nagtrabaho dire kay pagitaon jud ta ka. Sakit kay kung tuhod nimo. Ikaw jud dahilan ni Joel nalisa akong tuhod. Bantay lang jud karon. Pakitaan ta ka. Unsa man ka sir? Nga nagkiyang-kiyang mo ka sir? Joel mo dahilan ni ma'am. Tagasa na to si Joel, ma'am. Katong Joel na bayot? Una ma'am, katong bayot. Itong bigat na bayot. Kanang pirmirong gate mo na diha narbaw si bayot. Sige ma'am, salamat ma'am. Takot ka itong Joel na to. Ayo, ma'am. Ma'am, ayo. Oy, unsang ato? Ma'am, dire nagtrabaho si Joel, ma'am. Katong bayot na bigat la. Si Joel na bayot? Oh, diri na trabaho sa kuha. Hala, oy, gibulga pa yung madam nga diri ko nung trabaho siya ay. Saon man ako ni ron oy? Ako ba gisugod sir, balik ka lang unya. Nara mo dito si Joel dire pero pangita jud kog paraan makasulod ko ning balaya. Bantay lang jud karon. Hala, ning sulod yun si Pastor ay bisag wag ipasulod. Bantay lang jud karon. Hoy, kawatan! Trespassing na mong gibuhat, ha? Patay naman ni lalaki diri. Patay naman ni nagbantay diri. Go, let's go. Ay, ikaw jud dahilan ni Joel.